You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsurano na atong oras karon alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipigang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayong nga atong kapadagay dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Aniya na sabtan ining atong tulumanon adlawng Biyernes, lima na. 5 sa Enero, no? Biyernes, 5 sa Enero. Sa ato pa na 5 na kaadlaw sukad sa sa pagsuod sa 2024. Kumusta naman? Kumusta na ba ang mga negosyo? Wa bay mga kausaban, wa bay unsa bay mga problema nga giatubang. Mo'y atong giampo nga ang 2024 muhatag unta og maayong kahigayunan sa kadaghanan labi na gyud sa mga kabus in town nga makakita sila og ilang panginabuhian para sa ilang pamilya. O kunya, magumusta sa mga ituod ko. Sa tanan natong mga kaigsuunan din sa Dakbayan sa Humok, sa tulo ka dako nga distrito din sa syudad. Magumusta sab ko sa tibuok, 4 distrito, sa 6 ka munisipyo, sa Albuera, Cananga, Matag-Ub, Palumpon, Isabel ug Merida. O sa mga nagkalain-laing munisipyo, siyudad sa Rehiyon 8. Hinaot nga kaluoy ni Batala, ana atang tanan sa maayong panglawas karon. Magamusta sab ko sa Luzon, Visayas ug Mindanao, hasta pa sa mga kaigsuunan ta nga tuas sa gawas, tuwa dito manginabuhi, pero wa gyud malimot sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga niya pa igsuon mga kaparentihan ginikanan o katong ilang pag-adto dito paghiadto sa layo tungod lagi sa pakigbiso pagpangita og kauswagan labi na gyud sa nagkadako nga panginahanglan sa mga pamilya o manghinaot lang ta nga kining gibalita karon nga mga daghan nga mga nasod sa nga nanginahanglan og Pilipino nga mga trabahador manghinaot nga kadtong mga kaigsuonan ta nga nauli gikan sa uban nga mga nasod ug unya medyo suhito na sila sa mga kalihukan sa mga trabahador sa gawas unsay mga gikinahanglan maayo tingali nga mo inquire mo mangutana mo sa Department of Migrant Workers sa Department of Labor aron nga makasabot pa
o unsa nga mga nasod kay naghiskot man tong Hungary, Germany, unsa pa to, bisan ang Taiwan dai kuno pagkakaroon na ginahanglan og ubay-ubay nga trabahador nga mga Pilipino. Kay kita kong mga Pilipino kuno pura buyag may pagkakugihan mangyod labi nagtuan ta sa uban nga mga nasod. Kay ang na-experience ko nung niadto sa uban dito, ang uban ko nung mga nasyonalidad, ang uban nga mga kauban sa mga Pilipino dito sa uban nga nasod, labi ng mga Amerikano, alas 4:30 pa lang panalitan muin ang trabaho, alas 5, alas 4:30 pa lang wa na, naghikay na, nang hunaw na ni, nag-ilis na, nagpaabot na lang. Nga pag-abot sa alas 5, sirit dayon. Pero ang mga Pilipino kuno nga mantrabaho, desan sa nagkalain-lain dapit sa kalibutan, magpaabot yun nga alas 5, maupa ang ila intaong iundang sa trabaho. Ug unya ang management nakakita niini ug unsa kakugihan ang mga Pilipino. Makaingon ta garbo nato. Ug unya mausab ni nga sa pagkakaron kita mao'y mga pinili labi na gyud ang mga skilled workers kadto mga engineers ug uban pa mga nurses ug uban pa mao'y gipinili gyud kay lagi mutrabaho kitang mga Pilipino mutrabaho man gyud ta ikinasing-kasing manato ang pagserbisyo. Okay. Ato dayong sugdan ang pipila ka mga tinagsip sa balita nga atong napunit karong adlaw. Uy, ni ang unang akong medyo napunit nga balita pagkakaron kini laging ingon nga gikabalak-an sa Department of Trade and Industry nga pagsuod ning tuig 2024 murag ubay-ubay sa mga 60 ka grocery items ang posibleng mutaas matod pa sa DTI. Posible pa na, dewa pa na siguro. Sa ato pa, bagbantay ta. Mas mayo tingali nga daw na sab kay imong kaugalingong record sa presyo sa mga palitonon nato, regular nga mga palitonon. O kunya, ang nakapasakit yun nga atong napunit nga balita pagkakaron, kining plano nga dunay increase 2 pesos ang presyo sa bugas, ang kilo. Jesus, marisip. O kunya, makaingon bata nga unsay nga ining di amay mga nabalita gud nga atong nadawat nga mura makaingon ta nga nganong mo increase man nga doon na naman kuno ta doon na naman tay gi-order umaabot nga bugas nga umaabot kuno gikan sa tay ug gani di pa ha ang akong nahibudngan kining balita nga mo increase ang presyo sa bugas nato karon niining 2024 nga niya may balita nga matod pa sa tigpamaba sa Department of Agriculture si Mr. Dimisa ba tingali ni no Arnil Dimisa nga mao spokesperson o assistant secretary nga ang DI kuno nagpaabot nga dunay 495,000 metric tons of imported nga bugas gikan sa Taiwan ug India nga moabot karong sugod kuno karong buwan until February. Sa ato pa karon Enero, Pebrero, Marso hangtod Pebrero kining gipaabot 495,000 metric tons nga imported nga bugas. Ug unya ang nakanindot na ini kay ni ay 1,000 metric tons nga donated sa Taiwan nga niabot na kuno. At least matod pa ni Dimisa at least 75,000 metric tons Indian rice already arrived and we expected gipaabot nga ang kinatibukan buabot nining buwan sa Enero o Pebrero. Tumong yun ni adtong mga buwan nga video kaya banting init o ting tanom na sab. Mao nga bang hinaota nga
matod pa diri, according to the MISA, efforts are being made to increase the yield, particularly sa region 6, 8, ug 6, 8, ug 12. Sa ato pada, nanigaw daw, gipaniguro gid ay nila sab, nga mo increase ang ug pananglitan na nakatanom naman ta pagkakaroon. Kining mga region, region 6, 8, ug 12, ilang gibana-bana nga mo taas-taas ang abot ang produksyon niini nga mga rehiyon. Pero balikon ko no sa akong pag-ingon, paghisgot kaganina, niining gibalita lagi nga mga pagposibleng mutaas og dos ang presyo sa bugas matod pa sa Sinag. Ang nagsulti niini ang presidente sa Sinag, ang chairman ba ni sa Sinag, kinsa nakalimot maguni ini. Pero mao siya nagsulti nga may posibilidad nga mo increase og 2 pesos ang kilo sa presyo sa bugas. Mao manggali nga sa napunit nako nga impormasyon nganong mo increase man dayon kini nga niya may una moabot man ang imported nato nga gipalit nga bugas nga gikan sa Taiwan o gikan sa Taiwan ug India. Ug unya do na say gidonar donation nga 1,000 metric tons nga bugas. Nganong mo increase man ta dayon? Mo nay atong nahibudngan. Then manghinaotan ta, maniid lang ta. Kay giingon magudiri, giingon diri o matod pa diri. Federation of Pre-Farmers National Manager Raul Montemayor maingon nga ang ilang gipaabot nga 500,000 metric tons nga imported rice dili kuno ni paigo sa atong nasod, sa panginahanglan sa atong nasod nga moabot og 2.5 milyon ngadto sa 3 ka milyon metric tons aron nga gikinahanglan nga kana ang gidaghanon aron ka di kalikayan kuno ang krisis karon niining tuiga. Kay og dili makaabot kuno kana saybo na ni National Pre-Farmers National Manager Raul Montemayor kay usa ka higayon niya nahimo man sab ni siyang Secretary of Agriculture. Kay matud pa niya ang 500,000 metric tons igo ra kuno ni kutob sa Marso. Unsa gud Enero, Pebrero, Marso. Tulo ra day kabuan. After that matud pa if El Nino kung maigo ta sa El Nino o grabe ug unya ang katong gipalit nato dili mo abot then we will have kuno i-supply problem gikan sa Hulyo ngadto sa September nga maoy gitawag nato og lean months. So higala ato ning bantayan. Ako na sa akong panuki-duki sa mga impormasyon nga ato yung sawaan din hinining atong tulumanon. Dili kay maghimo ta og piki nga news. Dili ta maghisgot og piki nga balita. Do na tay base ug do na tay gikuptan nga mga kamatuoran. Og kagahapon di ay ang ako diri ang among technical engineer diri ang si Hitler dunay nadawat nga text o niya ato ning sibo sa atong kisaan nga kita og makadawat gali tag text labi nag mga importante nga mga isyu ato ginantagaan og pagtagad. Mao nga Hitler bidaw unsa man nang nadawat nimo nga text diha pagkakaron? Yes, Sir Chuchi, may buntag. So, Ay, adunay buntag. nag-comment. Hitler, kusog-kusogin ang imong monitor, kusog-kusogin. Okay, Sir Chuchi. Adunay nag-comment kagahapon no, sa ato comment section na nag-message gikan kang Ja Morant. Oo. Iya concern sir, ngano gihunungan man og trabaho ang kalsada sa Linaw. Gihunungan. Gihunungan sir pag trabaho daw ang sa Linaw. Kay mamo dyan ay problema karon. Og napa sir naasad ning mga kalsada sa buungon matika guba nasad kaayo hasta sa laray gintigian guba nasad. So mo na iya concern. Ta sa buongon
Buongon matika. buongon matika, Oongon matika. og laray gintigian. Sa gintigian o Oh. gintigian. Oh, Buongon sa matika o diya lain ang sa gintigian. yes sir, lahi pod sad. Diya gintigian. Karsada gihapon ni. Mga karsada gihapon guba na sad. Pareha sa linaw nga wa mahuman. Wa pa. Okay. Unsa pa wa? Mara sir, ang iya concern. Okay. Gikan Then, kang Ja Morant. Kaya kinsa ba'y nagpada ni ana? Si Ja Morant. Jack? Ja. Oh. Ja Sige, Morant. Eriko na ibutang ilag na diha sa istasyon no. Kanang sinder nato kay buot nato silang pasabton nga kining ato maghisgod gali tag-ingon ini do nagpada ba dili ba kay minamao nato no. Okay. Una natong San Pito niini sa Linaw Manino ang primero. Atong San Pito ang kapitan sa Linaw. Og naminaw magali siya pagkakaron. Maayo tingali nga mapasabot og unsa og di manggali ang chairman sa Committee on Infrastructure sa syudad. Og di manggali ang atong mayor. Mas maayo tingali nga atong mapangutana, mapasabot unsa may rason nga medyo ang ato sang city engineer. No? Murag wa pa bagha mo retire si Oliveros, si Engineer Oliveros ang atong city engineer. Unsa may rason nga nahunong maning construction sa karsada sa Linaw? Maunay pangutana nga gipada ni Jack matud pa diri ni sa text gipada ngat niya. Ug unya kana sa kunong karsada sa Buongon Matika ug sa Gintigian mura mag nakalimtan, mura mag wa na matagad kay guba na. Mao nga engineer ug naminaw kamang karon Engineer Oliveros. Og naminaw sa ang atong chairman sa Committee on Infrastructure sa Konseho, mas maayo sab tingalin tan-aw ni. Kay usa sab na sa mga kana nahimo na maguna namo nga papel dinhi nga among Sang Piton, ang angayang Sang Piton labi na sa mga problema nga gipadangat dinhi sa atong mga tigpaminaw. Mao nga kanimo nga nag-text diha no og nadawat ni Hitler ang among technical engineer panghinaota nga kanang giingon nga wa mahuman nga karsada sa Linaw unsa bay rason nga nung wa man mahuman sayod na og di man ang kapitan nato magkapasabot niya nga kay nagtuo ko nga gipasabot sab na siya ug unsay rason nga gihunong man usa kanang trabaho sa karsada diha sa Linaw ug unya unsa ba say rason nga wa man matagad na kanang karsada sa Matika ug sa Buongon aw sa Buongon Matika ug kanang sa Gintigian unsa bay katarungan nga wa naman kini sila wa naman ni matrabaho maunay panghinaot nga naminaw ni ini si Engineer Oliveros ang atong city engineer og hinaot unta nga mapasabot kining mga kaigsoona nato sa Matika nga murag nakalimtan ba kuno sila nga ang ilang karsada sa Matika, sa Buongon Matika o Gintigian nga guba naman kaayo o guwa man matagad. Sa mga unsay rason nga nang wa mahuman kanang gitrabaho nga karsada sa Linaw. Mas maayo gid tingali nga pasabtong niini ang barangay siya Rosab ug way kalibutan ini ang kapitan sa Buongon unsa may gihimo sa Buongon na Matika unsa may gihimo sa kapitan sa Matika unsa man say gihimo sa barangay chairman nga maoy amahan sa barangay sa Gintigian unya unsa may laka nga ilang gihimo nga niya ang ilang mga project nga niya ang ilang karsada nga guba nagpasabot na ba sila sa city engineer gipasabot na ba nila ang atong kugihan nga mayor sa syudad. Ang chairman sa Committee on Infrastructure sa syudad nakasabot na ba? Mao na yung mga pangutana sa mga maayo tingaling nga isupot nato ngadto sa mga chairman, sa mga kapitan niining mga barangaya sa Matika, sa Gintigian o kanang sa Linaw. Kanang sa Linaw hinuon nga project wa ta mahiba ang ato tingaling
ang katarungan tingali tungod kay mao pa maghoy pagsuod sa 2024. Nahunong tingali na kadiyot sa pagkahuman sa 2020 tuig sa 2023 ug unya anos ana tiwasa nining tuig 2024. Pila pa ba na ka metro, pila pa ba na ka kilometro ang trabaho unon. Mo nay wa pa nato masabti ug maayo tingali nga ipadangat na ni adang nag-text diha Hitler no nga makasabuta pila na ba kanang sa matika pila na ba ni kabuan nga wa matagad kini ilang karsada hasta kanang sa gintigian ug balikon ko atong sangpiton ang mga kapitan sa matika sa gintigian kung sabay laka nga inyong gihimo o kunya napasabot na ba niini ang city engineer kay parehas sa una nga madiretso na mo pagtawag maayo unta og naminaw ro namo si engineer Rani Ontiveros Rani Ontiveros mahimo gani si Rani Oliveros Ontiveros mo si Senador Ontiveros si Rani no Oliveros ang atong city engineer unsa bay rason nga medyo nakalimtan man ang karsada diha sa Matika wa bang magpasabot ni ana ang kapitan nga namang guba naman kuno kaayo da ug sa gitigian og kana sang salinaw nga nang wa man mahuman og do na kay oras og makatawag kanamo diri sa istasyon engineer amo ng ikalipay aron sa ato mapasabot kining pipila ka mga pangutana nga gipadangat sa atong pipila ka mga tigpaminaw. Okay. Sunod nga atong hisgutan, mauna ni karong naghisgot ta kagahapon man tingali kadto nga murag dunay medyo revamp sa Department of Agriculture nga himuon niining pagsud sa 2024. Unya sa nadawat natong report pagkakaron duna ang spokesperson ambot kinsa ba spokesperson si Dimisa Bakaha ni o kinsa ba tong spokesperson ni sa DA nga giingon nga mi-resign kuno sa pwesto kana tingali tungod di ana sang dunay revamp nga himuon sa niining tuig 2020 niining pagsud sa 2024 sa Department of Agriculture. O hala, sa ato nang paabuton o kinsa magawa man sa nganli o kinsa kini siya ang nga mi-resign. Manghinaot ang rason sa pag-resign tungod kay gitagaag higayon ang bag-o nga Secretary of Agriculture si Francisco Tio Laurel nga medyo magpili og kinsay iyang mga gustong ikauban diha sa Department of Agriculture nga makatabang kaniya pagsulbad nining mga problema nga giatubang. Okay. Ala, panghinaot lang tang anam-anam nga atong mapasabot din kining ubang mga kalihukan. O sa ako nang gikaingon kadtong gibalita nga ang ato di ay kunong gipasabuta nga ang utang nato sa Pilipinas miabot na kuno og 14.51 trilyon mao kuno ni record high kinataasan nga pagtaas sa atong utang paglubo sa utang nato sa Pilipinas nga miabot og 14.51 trilyon. Gani pipila ka mga analyst niini no. Mga pipila ka mga analyst miawhag nga bantayan kuno nato ug giun sa paggasto ang utang ang atong utang nga sa nasod. Giun sabay gigamitan niining dako kayo nato nga utang nga miabot og 14.51 trilyon. Well, no dili paglaban sa administrasyon karon kining utang kuang kini napun-an lang ni karaan dunay karaan nga utang niini
sa panahon ni Presidente ni ex-President Digong Duterte. Ug unya napunan na lang ni pagkakaroon ni ining pagsuod sa bagong administrasyon ni Bongbong Marcos. Kay lagi ang uban maingon magod hastilan man sab kun nga pagka hinuroy kuno kaayo din ng atong presidente. Sige wa diot lang kuno tuas gawas travel. O kunya daghan ra ba kuno magkaguyod ang mga membro sa kabinete. Ang pangutana kinsa may nagasto sa ilang travel. Maunay mga pangutana. O kunya unsa may kaayuhan sab sa nga nakuha gikan sa pag-travel sa presidente. Baya may tubag dayon. Ubay-ubay ang mga negosyante na gani gibana-bana pila na sab kuno kabilyon ang mga kining business mga businessman nga nagsaad nga mag-abli og negosyo dinhi sa atong nasod. O kunya maingon nato nga maunay resulta sa pagkatrabilo sa atong presidente. Pero lagi kining giauhag sa atong analyst sa mga analyst nato sa nasod. Kami ahuwag ga atong bantayan tinuod may sabdeng atong bantayan. Kay aron sa video kadtong ato sa mga kaigsuonan nga naa na nagkupot sa ringda sa pagagabuhanan maghinay sab. Ila basang klaruhon nga parehas siya ng tinuuray kadtong mga membro sa kabinete nga dili angayan unta nga muuban sa presidente nga magdugang lang sa gasto sa biyahe nga daw dili man na sila pugnan nga ayaw na lang mo pag-intra, ayaw na lang mo pagkuyog. Pasagdi na lang ang presidente kay misalig man ta nga sa iyang abilidad nga makigsulti sa nagkalain-lain nga mga opisyal sa kalibutan. O karon ni anaside ang sunod nga nakuha nato nga impormasyon kining tinagsip sa balita mao kining ay ang presidente di ay sa Indonesia si Presidente Widodo mubisita sa Pilipinas karong sunod semana mga 3 kuno ni kaadlaw ug unya dialogue istorya pag-ayo kang presidente Bongbong Marcos unsay ilang kasabutan ang unsay ilang istoryahan may kalabutan ba sa negosyo ug uban pa nga mga kalihukan para sa tagsa-tagsa kanasod sa nga makahatag og kaayuhan dili lang sa Indonesia mahatag sa kaayuhan sa Pilipinas nindot kayo. So atong paaboton nga karong sunod semana murag muanhiman si Indonesian President Widodo atong panid-an o atong sundon daw unsabay mga development unya unsabay mabilin nga mga balita sa iyang pagbisita unsabay rason o katarungan sa iyang pagbisita. Okay. Sunod nga tinagsip sa balita nga atong napunit mao nga ay maayo na ni kay magpagpakitaay na ni sila sa ilang abilidad kay pulos man ni sila gamhanan nga nason. Ang China kuno ug ang US naghimo og mga rival military drill sa West Philippine Sea. Sa ato pa bumintaha na ni kay mag-isig pakita sila sa ilang mga bag-ong nga mga equipos sa nga igugubat no mga armed defense armament kini duha ka nasod. So ato dang panid-an ato dang obserbahan kining gihimo nga rival military drill diha sa West Philippine Sea sa China ug US. Dili ba ni makatabang nga sa hinay-hinay mawa ang tensyon diha sa West Philippine Sea. Kaysa pagkakaroon nga ang Pilipinas lay ang mga Coast Guard lang sa Pilipinas, ang ato lang mga barko ang makit-an sa China diha sa West Philippine Sea buntutan man dayon, sunod-sunuron man dayon
pa diguon man dayon tubig, patsiritan man dayon sa hose. Mura bag di man sila mahadlok tungod sa kagamay na sa atong nasod. Kini pagkakaron kay pulos kini sila gamhanan nga nasod dan atong panid-an unsa bay resulta unya nining ilang rival military drill diha sa West Philippine Sea. Okay, no? Murag makaingon ta nga maayo, balikon ko ha, maayo unta og kining ilang rival military drill mo resulta nga mahunong ang dili maayo nga relasyon, no, niining duha ka nasod ug unya usahay ra ba kita mga gagmay mo maapektuhan. Ug nalipay sabta sa gipakita gyud sa Amerika, gipakita sa ubang mga nasod nga maingon ba nato nga mubarog sa gid sila nga medyo nagpaluyo sa kalihukan nato sa Pilipinas. Kay gani kadto laging giingon nako gihisgutan nato ni atong pipila na ka simana nga milabay ang giingon ni retired Justice Antonio Carpio nga nang mangdili nato sundon ang uban kuno nga mga nasod nga dunay giangkon diha sa West Philippine Sea nga mihimo og drilling sa mga bahandi ilawom sa kadagatan sa area nga ilang giangkon, nagpauban sila sa mga silingan nga nasod sama sa Amerika. Ug unya wa man hilabti sa China. Mura man kunog ang China naghinay sab. Mao nga manghinaota nga ug nganong dili man nimoy atong buhaton. Matod pa ni retired Justice Carpio. Nganong di man ta mohangyo sa mga kaalyado nato nga nasod nga atong soyan paghimo kay pananglitan gi-question kanang atong plano nga mohimo ta og mga proyekto diha sa Ayungin Seoul. Gi-question gani nganong gipaayaw nato kanang BRP Sierra Madre nga barko nga naa diha nasangi gipasangad gyud tuyo aron pagpamatuod nga kanang area nga gisangara diin nasangad ang BRP Sierra Madre area na nga sakop sa atong economic zone sa nasod. Mao nga manghinaota nga balikon ko ha nga kining rival military drill sa West Philippine Sea mahimo ni nga sinugdanan unya nga magkasabot kining duha ka nasod nga dagko Amerika ug China. Ug unya para sa nga medyo dili na sab intaw lisod-lisoron kita. Dili na ta sige hagbumbag tubig. Dili na ta bulihon pag-ayo. Mura bag yaga-yagaan og tinuntuhan ng intawon ta tungod sa atong kagamay. Ug unya mosunod nga atong hisgutan kining gibana-bana nga murag ug mahinayon kuno ang modern jeep kini bing jeep modernization ang mahitabo mo increase kuno ang pliti og 50 pesos. Matod pa sa LTFRB tiki kuno ni nga balita dili ni kuno ni tinuod. Kaispo ko mo sab ng 50 pesos no. Murag din manghinaot lang ta nga kining problema sab nato mahitungod sa jeepney modernization. Kuanon ba ni? Tagaan ba ni og taas-taas nga o kining usa ka buwan nga gitugutan pa sila kay ang deadline lagi sa consolidation Disyembre 31, 2023. Extension na lang ni kining buwan sa Enero. Manghinaota nga niining extension nga sa buwan sa Enero ug sakyan nato nga bisan ang igsuon sa presidente si Amy Marcos murag miingon man nga murag dili ka wa siya kaayo wa siya mauyon sa kanabang lakang nga gitawag kini niya og deadly deadlines. Kuyaw kuno nga deadline ang giingon kining December 31 kay mga
kinsa ba kuno gugoy dili gusto o bag-o nga behikulo. Pero niya pay lain nga atong napunit nga kasayuran. Matod pa, dunay ato ang usas sa mga dako kaing rason gyud. O kini ani sa akong nakuha nga impormasyon kagahapon nga ang presyo ra gyud kay bisan ang Bangko Sentral nga indon ta maoy utangan, maoy mo garantiya sa unsay nga ining Bangko Sentral nga moy sa Land Bank sa Land Bank of the Philippines ug ang Development Bank of the Philippines. Abdi miingon man nga mura ba kunog manghinaot sila kay ilang nakita nga maglisod og bayad ang sa ilang utang ang kasagaran nga driver ug operator. Kana paniid na sa taga Land Bank ug sa taga Development Bank of the Philippines. Ug unya 2.5 or 2.6 billion ba ito ng presyo. Ug unya na ay gi-offer. Ug unya kini ra ba kuno gaday nga kuana nga sakyanana diesel gihapon ni. Wa gihapon ni magsunod nga modernisasyon kay ang atong giingon nga modernisasyon nga electric na unta unya kadtong klase sa sakyanan nga nagamit sa unsa kini kanang gitawag nila og hain na ba to Euro 4 version nga dili diesel sa ato pa ug mao kini ipatuman dinhi sa atong nasod wa na kunoy polusyon nga mahitabo ang kay sa pagkakaron tungod sa diesel kadaghanan sa diesel nga sakyanan nga dagdagan sa atong konbensyonal nga mga jeepney sa Manila ug tan-awon kuno nimo sa mohangad ka sa langit ug tuwa ka dito sa National Capital Region labi na gyud sa Manila mura kag magtuo nga nagdag-om murag umuuwan pero mga aso day kuno to sa carbon nga gibuga sa mga sakyanan sa mga jeepney nga diesel diha sa atong sa nga nagbiyahe diha sa Manila. Ug diya niya ang lain pasab nga atong nahibudngan. Nganong wa man paminawa ang offer sa Francisco Motors nga mi-offer sila og sakyanan nga dili gali diesel ug unya kaping milyon lang. Nganong mao man gini i-insister kining moderno nga sakyanan nga gikan sa gawas sa nasod nga mo kostar og 2.6 milyon. Wa ka ni kasabutan? Wa kahay nagmaneuver ni ini? Mao nay pangutana sa pipila. Mao na nga dunay uban nga mga driver, dunay uban nga mga operator bisag nakasabot sila nga lisod pag-away sa lisod nga kwestiyon nimo ang lakang sa mga makagagahom labi na ang naglingkod sa Malacañang pero mibarogid sila kay do naman sila gigunitan nga rason ngano nga sila supak gawas sa presyo nga mahal kaayo nga dako nga bisan ang Land Bank of the Philippines bisan ang Development Bank of the Philippines DBP mingon nga may inunta dako kaayong kahigayonan nga maglisod pagbayad sa ilang utang ang mga operators o drivers. Nganong di man puniton samtang niining buwan sa Enero, nganong di man ipatawag ang Francisco Motor. Diyan ang ilang giingon nga kapin milyon lang nga presyo niyan ang moderno nilang sakyanan. Nganong ugunya Pilipino pang yun ang nag-offer niya na. Nganong kanto magyong tuwas gawas unsa may katarungan. Di baka makabasol baka sila nga magduda ang pipila ka mga kaigsuunan tanga wa bakahay kasabutan sa porsyento. Kay ni ay sinuwat ni Leo Rastimusa sa iyang tulumanon arangkada, sa iyang kulom sa arangkada, ang ayan sa nituod nga atong puniton o gisgutan, kay murag medyo makaingon ko nga doon na ni base. Kay matod pa niya, matod pa diri niining iyang kulom,
ato lang ning sudton gyud pagba kay napatik man ikaw mahimo mukuyog kaniini mo muuban kaniini mutuo kaniini diyang gisuwat mahimo sag dili sa mga kami dire moingon lang sad mi nga depende ni unya sa naminaw ni atong tulumanon ug ikaw sab nga nakabasa sa kolom ni Leo Lastimosa sa arangkada nga iyang sirat sa Freeman naara nimo unsa ba imong opinion og una-una matod pa niya timaan kuno nga pataka ang nahaunang lagda sa modernisasyon sa mga sakyanan pamasahero mao ang daghang kausaban nga gihimo sukad gilusad sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte niadtong 2017 hangtod karon sa pagpuli ni presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa ato pa tinuod nga kining modernisasyon gisugdan sa panahon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte unya nasunod lang gisunod lang ni presidente Bongbong Marcos kun tarong pa kuno ang mga lagda hagbay ug hapsay unta kuno napatuman hapsay na untang napatuman wa unta magsigi og inat ang deadline ug wa unta kuno usab-usaba ang panginahanglan kada lusad sa protesta sa transport group. Klarong badlis lang kuno sa papel ang programa nga wa gani susiha mutakdo ba sa aktual nga sitwasyon sa kadalanan. Kini iya ni Leo Lastimosa. Unya aton tiwason. Atong padayonon. Tungod sa labing uwahing transport strike sa petisyon sa Korte Suprema batok sa legalidad sa programa, gidali-dali na sab sa Land Transportation Franchising ang Regulatory Board pag-usab ang mga lagna. Mauna ni ang kausaban tugutan ng napo ka drivers o operators nga makatukod og kooperatiba aron makapili sa programa sukwahi sa unang panginahanglan nga kinsi. Sa ato pa giusab ang unang kausaban nga kadtong giingon nga kinahanglan gyud nga maghimo og cooperative magtukod og kooperatiba nga sakpan og kinsi giusab mahimo na lang na po tuon niya ikaduha tugutan ang duha og mas daghang kooperatiba nga makapamasahero sa usa ka ruta sukwahi sa unang lagda nga usara sa kada ruta. Gusto sab tuod nga ano man tuod nga usara may tugutan nga labi na og mga ruta nga dagko unya ikatulo tugutan ang tradisyonal nga PUJ nga magkapamasahero uban sa modern jeepney kung mapabatud-an nga roadworthy. Sa ato pa kadto diay nga bag-o na nindot na nga mga jeepney tugutan sa di sila nga makabiyahe uban ni ining mga moderno nga mga jeepney. O niya matter pa niya dere. Pero ang labing seryosong buslots sa PUB modernisasyon wa magagikan sa mga kaatbang sa programa. Di man ay gikan. Kundili gikan sa mga bangko nga gisugo pagpautang o kwarta sa driver o operators aron ikapalit og modern jeepney. Mo na ni. Matod pa dire, may pasidaan ang Land Bank ug ang Land Bank of the Philippines ug ang Development Bank of the Philippines DBP nga kung dili mapaubsan ang presyo sa 2.3 milyones kada unit, 2.3 raday milyones kada unit maglisod og bayad sa ilang utang ang kasagaran sa mga driver ug operator. Imbis to kiyon ang auhag sa DBP ug sa Land Bank pagpangita og mas baratong unit o magdugang sa og subsidy sa gobyerno gibugal-bugalan sa Malacañang ang seryosong problema sa pagpamugos ug sa modernization program. Kung simbako di makabayad sa utang ang driver o operator
kay kuwang ang ilang kita para sa binuwan nga datahan. Mahimong maembargo ang ilang unit ug di na silang kapamasahero. Nga kung simba ko mahitabo, mo resulta sa labing grabing crisis sa transportasyon. Gipasalig nga ang PUB modernization muminaw sa polusyon nga gibuga sa mga tambutso sa sakyanan, pero mahimo sang matanggong sa minilyon ka pasahero ang kadalanan. Maghimo sa kunong mutanggong og minilyon nga pasahero sa kadalanan. May posibilidad na ako murag kuyog ko niya nga obserbasyon na kay ugway sakyanan pag-unsa man ang mga sumasakay in town. Ugo niya, ang wa mahisguti ni Leo Destimusa dinhi, mao kanang giingon nga ang gigamit diesel lang gihapon. Diesel lang gihapon. Nga sa ato pa ang gibuga kang antuyo og tumong. Anawa manik kadiyot kayo. Aldiara. Hitler, wa ba ko maputol? Wala ra sir, okay ra. Okay na, okay. Ang balikon ko, ang kuwang sa gisgutan ni Leo Lastimosa, mao nga ang modern jeepney nga mahal-mahal nga gi-offer nga 2.3 million. Pulos dili di ay ang tanan electric. Ang uban ni ini diesel gihapon. Sa ato pa ang bag-o lang diana, ang moderno lang ni ana ang lawas. Pero ang makina parehas sa gihapon na sa konbensyonal nato nga gigamit ng sakyanan diha sa Francisco Motors ug uban pa. Gani dunay pamahayag, dunay gi-offer ang Francisco Motors nga dili kapin libo, kapin milyon lang ang ilang sakyanan nga bag-o gihapon. Nganong di man nato tagaan ni sila gigayon? Nganong di man nato ni sila tagaan og higayon og di mamingon, okay. Kamo nga gusto ni anang moderno nga sakyanan, bisan og diesel na anala, sige na lang. Ug ako karon ba ang uban sad o ikaw nga driver ansa ari ko sa Francisco kay bubarato. Sa ato pa tagaan nato og katungod ang publiko, ang mga operators o drivers paggamit sa ilang disposisyon, pinasikad sa ilang estimate o analysis nga kanang utang nga gi-offer sa DBP, sa Land Bank o sa nga gi-offer nga utang sa Land Bank of the Philippines o sa Development Bank of the Philippines, ilang mabayran. Pero kanang uban nga nagtuo nga di kay bisan ang taga Land Bank o ang taga DBP maingon maglisod pagbayad, nganong di man nato sila paminawon. Mao manggali nga ang uban medyo nagduda nga wa baka ni ngano man gyud nga gusto maning atong mga dagko nga opisyal ni Presidente Bongbong Marcos nganong gitambagan man gyud si presidente nga adto mukuha sa gawas nga ni amay ni offer nga mga Pilipino. Ngano man gyud isod manato sa kompromiso ang mga drivers ug operators. Ikaduha, kanang pugson nga magmembro nga magtukod og cooperative. Ngano man tuod, unsa may rason? Nganong di man nato tagaan silang higayon ang mga drivers, mga operators nga sila'y magplano. Nganong kita ang gobyerno magpugos nga magi-kooperatiba gyud. Nga ang gikabulakan tanawa unsay huna ni unsay obserbasyon. Matod pa ang question, ngano, why should thousands of operators and drivers pugson nga mahimong membro sa transport cooperatives? Having been owner and small entrepreneurs, will they become employees of co-op? Kaniadto nga makaingon ka na ay akong duha ka sakyanan murag kuan pa kuno ba may member kanang matawag nga duna na ko'y personalidad nga murag entrepreneurial nga mga abilidad na. Ugon niya, pugson nga mahimog yung sakop sa cooperative, ugon sa may mahitabo, mahimo na lang sila kanong ordinaryo nga empleyado sa co-op. Kana, nindot ba yan ang obserbasyon? Kana, obserbasyon na ni Senadora Amy Marcos.
Mao manggali nga ako anining atong paghisgot karong buntaga din hinining atong tulumanon. Ato unta nga anam-anamon pag kuan ba pag hisgot ug unya maayo sa unta kun ang atong administrasyon o ang kagamahanan bukas ba sa mga huna-huna nga iya bisan sa mga yanong lungsuranon. Kay di baya nato, di nato maingon nga tungod kay huna-huna ni sa taga-baryo, tungod kay huna-huna ni sa yanong lungsuranon, wa ni gibugaton. Ayaw ta ni ana in town, dili nato ni ana i-minus kayo pagtanaw ang huna-huna sa mga yanong lungsuranon. Okay, kay sa ako na laging gikaingon, no? Na unsa na basab ni nga kakusog ba mudagan ining atong ang reload diha ni anang nato karon dire. Og naghiskot ko kagahapon, no? Mahitungod gihapon niini kini laging dili na diesel ang gabiton. Kanang gitawag na kuno og Euro 4 version. Ug unya nakanindot pa niini kay makadaginot pa kuno. Mukonsume ng kuno ni og minus. Ato yan ning hisgutan ugma din hinining atong tulumanon. Kay mura magwa na tay panahon. Gani, nagplano sab ko nga atong hisgutan dinhi kining gi-order lagi ni sa Commission on Higher Education ni Chairman Prospero de Vera. Prospero de Vera III nga iyang ang iyang order padire ang iyang directive nga ngadto sa mga state universities and colleges nga hunungon na pag-offer og senior high school program. Hunungon na kuno ang pag-offer og senior high school program starting next school year 2024-2025 kay matud pa niya there is no longer illegal basis nga kana padayonon. Wa na kunoy legal nga base nga kini padayonon. Ato niya ning hisgutan kay daghan-daghan ang maapektuhan niini. Gani matud giingon ba diri god? Matud pa diri no. State universities and colleges nakadawat og instruction nga mahinay-hinay na sila sa pagtapos wrapping up their senior high school program 3 years ago. Kabahin kuno sa agreement uban sa Department of Education sila maka-offer lang og program hangtod sa 2021. Karon 2024 dilapas na pasayloa na excuse me pastilan di yun mapungan usahay ning ubo hala wa naman tay panahon ato nya ning hisgutan ugma ikaw nga dunay anak pag umangkon igagaw nga naa sa senior high school ug unya nakapahimos unta ni sa programa unya kaliton karot nga giputol hunungon pinasikan sa order sa chairman sa Commission on Higher Education. Ato niya ning hisgutan din hinining atong tulumanon ugma. Din hinining uy Sabado naman day ugma. Sa Lunes ako gining tun-an ni pag-ayo aron atong mahinay-hinay atong maklaro pagpasabot sa atong mga kaigsuonan nga naminaw. Labi na gyud sa mga ginikanan o sa mga estudyante sa senior high school. Kay ang uban ng mga syudad may padangat man kada bang doon na may ilang gihimo sad nga mga kalihukan o programa sama sa Pasig City ni Vico Laurel. Unya ay unsa na ni matud pa diri ni ay malikon ko no sa dili pa kumubiya
nga ang akong pagyukbo sa mga barangay chairman o mga barangay kapitan kumo barangay kumo amahan sa barangay o sa baryo. Ug unya kining paghunong kuno dunay pangutana diri. Kining paghunongon ang senior high school program sa private school balang ni o sa tanang private o public high school apil klaruhon tani. Ani amna sibo sining memorandum nga atong nadawat dining atong hisgutan unya sa Lunes. Apil na ni private o public. Private o public schools. Maunay akong ni ani sa direktiba ni Dibera. Ato yan ang hisgutan pag-ayo ni Prospero Dibera. No? Kay og kana galing wa na gali butcher program pero ang mga syudad nga dunay dagko pareha sa Pasig City nila ni Mayor Bico Soto, sige ang butcher gitawag nila butcher program. Pero sa ordinaryo mura gihunong na sa basta ang butcher program. So ato niya ning hisgutan sa Lunes. Wa naman tay panahon manghinaot lang ko nga sa Lunes magkita na sabta. Inyo gihapon ming ubanan si Hitler din hinining atong tulumanon apan sa dili pa mimubiya abi daw Hitler unsa bay pila ba kabuok ang nagmonitor nato karong buntaga. Yes, Sir Chuchi, may buntag na usab. Doon na sa mapasalamat taon na sab kami karon sa mga nag-view o nag-like sa ato programa, sa ato live stream. Kang Robbie Espina, kang Sir Bong Pipito, kang Bobby Talam Alikaya, kang Rogelio Sarcino, kang Cesar Sakay, kang Antonia Caparuso. Mayong buntag mga kalungsuranon. Okay, sa dili pa ta mobiya no. Ako sang panginauton nga naminaw sab nako ang akong sister diha sa Houston, Texas. Si Marian, kumusta mo diha bayano? Kamo ni Kakat, ni Rick o ni Kiljok. Kay kami diri kalawi sa Diyos sinay-hinay. Ni agihapon, problema usahay ubo. Kining hinay-hinay na nga tuhod. Pero pahit na tagihapon. Basta makasulti pa ta, sige pa ta nining programa. Di nagali ta makatingog, dawa na tayo mahimo. Na hangtod sa Lunes, salamat og hinaot nga si Batala magauban ka nato kanunay. Good morning.